Kinetong latest weather update, February 23, 2022. Ang shoreline ang padayon nakaapekto sa may eastern sections ng Southern Luzon ug sa Visayas, samtang northeast monsoon or amihan ang nakaapekto sa may northern ug central Luzon. Ang weather condition sa may eastern Visayas, Aklan, Capiz, Palawan kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng madag-umo na kalangitan ug naikatag-katag ng mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat. Samtang ubang bahin sa Visayas, makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umo na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat. Padayon ta mag-monitor sa mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories kasama na ang heavy rainfall warnings. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw og keep safe everyone.